Kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property ang posibleng atubangon nga kaso sa driver sa truck nga gilang si Mukhtar Sulaiman nga midaro sa L300 van ug dungan nga nangahulog sa bangin sa barangay Palakapaw, Quezon Bukidnon Province niadtong Lunes sa hapon, Enero 6. Nana sa Provincial Prosecution Office sa Bukidnon ang kaso. Nangahulog sa 30 hangtod 50 metros nga gilawmon sa Pangpang ang truck nga gimaneho ni Sulaiman ug L300 van nga gimaneho sa namatay nga si Bula Muhammad Iksan. Nadumbulan sa truck ni Sulaiman ang L300 van. Patay sab ang helper sa truck nga si Jaser Bautil. Samtang naangol ang laing helper ni Sulaiman nga si Stanley Bautil ug Muhammad Almujin nga helper sa L300 van. Kargado og manok ang truck nga gimaneho ni Sulaiman. Migawas sa investigasyon sa Quezon Municipal Police nga pulos nagsubay sa parehong direksyon ang truck ug L300 van pabukidnon gikan sa Davao City. Apan pagabot sa bahada nga bahin sa highway, kalit na lang nawadan og brake ang truck ni Sulaiman. Hinungdan nga nadaron ini ang isundan nga L300 van nga may resulta sa disgrasya. Naputol pa ang bukton sa usa sa mga biktima tungod sa kakusog sa impact. Dinasayran nga kang Jaser Bautil nga usa sa mga helper sa truck. Nagpaayo na karon sa ospital ang mga naangol. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.